hangtod karon wa paghapon mo kakuha sa kong punto. Nakasabot man ninyo ba? Mas mahalin mo o pinangga ni mo ang retarded. Kami si mama. Mas maig utok, wa ni mo pinanggaa. Shin Pearl, timani nga lahi si Jinjin. Espesyal siya. Ako ang special pa tungod kay naghatag kog honor ninyo. Sukad sa elementarya, high school. Pero mo mapasok sa stage kay tungod kay kamaw mo taod sa akong medal. Pero wala ni mo hatag ibili pa. Mas importante ka ng buwan! Dili buang si Jinjin! I'm sorry, Ana. Sorry. Okay, Jinjin, anak. Tudloan ti ka, ha? Tudloan ti ka sa pagsuwat, sa pagbasa, sa abakada. Ha? Okay. Kini, o ni ang o ni siya ang ha? O niya, masa ni siya? Ang sunod, ba, o ni siya ang anak, o ni siya ang ba. O niya, kini ang mo ni ang ka, anak, mo ni ang ka. Kanya, kumansa ka, ang da na dayon, da, mo ni siya ang da. Oh. Ha? Ba, ka, da. Be, ikaw ano, bebe, ikaw basa. Ikaw kang basa. Kikini. I love you, Papa. Very good. Retarded siya. Binuol ka lang yun at mabulabog ang among gibi mo. Baya ni mo pa, oy. Nagusik-usik lang yun kasi mong kahago. Wa kay maanya na retarded. Ay, pasagdi lang ko. Kung ako'y mahago, ako rin mahago, dili ka mo. Retarded lang, Jinjin. Luoy lang, Jinjin. Sir Vince, kumahaw na ito sir, ingong sumumpir. Nala, sige. Hindi na pamahaw. Bahaw na. Kining, Jin, mga ano na ta, ha? Kung yan lang tapadayon ini, karototoo magkaon kay di mayong siya. Okay? Okay, Papa. Kailangan mo na. Okay. Agad. Oh, abi na sa kay si Karangan. Ani, wami hari di mga pulis. Oh, Elmer. Asa ka saga? Asa pa man ba? Hindi kami sita sa uyab. Pa, kanang bunga na lang ta. I-drop nanti ka sa inyong headquarters. No. Magmotor ako anak. Pas main ang motor kay isa sa agi. Para suryot. Sabi traffic. Sige pa, medyo late na sagko sa ang date. Okay, go ahead. Sige pa. Sige na. Sukot na lang kagihatod ka, Han. Isubay ka nang magmotor. Dubliha ba pag imong pag-amping, ha? Yes, Han. Mag-amping ko, tungod ang alagi mo, ingin mo sa ito anak. Pag-amping di pag maayo, Han, ha? Okay, Tani. Daligin ako. Okay. Ato ko. Ingat. Okay. Ingat, Han. Bye, honey. Bye-bye. Salamat kayo, Pearl. Salamat. Nga, nahuwasan ka na sa imong sapot. Imo na kong ipasaylo. Oh, Vince. Pero sa gibuhat mo, nakapasamot sa kong kalagot sa pinangga mong anak. Oh. Unsay mo? Atong anak si Jinjin. Dili kay ako lang. Perla, kano sa kaman makadawat sa kamatuoran, ha? Kita ang mga ginikanan ni Jinjin. Igo na intawon sa inyong pagpaantos kaniya. Ako, Vince,
Huwag pa ko mag-antos. Sa pagturok pala niya na bata, address ako sa baka, nag-antos na ko. Gisalikway ko sa kumagirikanan. Tungod kay nagsabak ko, maway amahan. Gani hangtod karon, wa sila makapasaylo na ako. School principal ang akong amahan sa iyang panahon. Pero hindi ako gikadot. Pagpakauwaw lang. Ikaw manggod. Kay likay ka ba na ako sa una? Perla, hangtod ba karon, wag na pong kamuto sa akong gisulti nimo. Ngawa kong mulikay sa akong katungdanan kaniadto. Tungod kay ang akong amahan ni atong higayon na dakong masakiton. Ug ako ang miabag ni mama pagsilbi kaniya. Tingnan mo, lisod ba ko din ang sabton, ha? Okay, aron way samok, ang kunon ko na lang ang sa nga nahimo ko. Apan dili kinahanglan nga maangin si Jinjin sa imong kayugot. Wisit ng bata, ah. Ipakuha ko man ang tasya. Pero may pilit sa school sa bakal. Wag yung kaumi. Ug kung milampos ka pa sa pagpakuha niya, dako kang tulubagon sa Dios. Ug dili ko makapasaylo nimo. Jen. Tapang ko inuhugas din. Ayun na lang. Pagkuwag mo sa niya kada Jinjin. Hapit naman yung human. Di naman hugas Jinjin. Ayun na lang. Parehas sinagot. Ako hugas kanalaan. Ayaw na lang dahil Jinjin. Ang maayo pa ay magtuon kag suwat-suwat. Aron ka makamao mo suwat ba? Ikaw, pag-practice ng tukaw. Di man bawo Jinjin suwat uy. Ibaw, lagi ka. Basta magsige lang kag tuon. Basta kanang interesado lang ka, desidido ka makakatuon, ha? Imo ko tudluan ni Dungdong. Sige, kana. Dalion ko na akong trabaho, dayon pagkahuman ako, tudluan ti ka, ha? Jinjin, nahan tabang. Ang dali man imo trabaho. Ayaw na lang. Na matabang ka, day. Magsamot man ni kadugay. Dugay matamuman no nani, hapit naman eh. Ngayon na lang, ikahuman din he, tabangan ta ka o tuon, aron dali ka makakaton. Sige. Okay? Duntayan, ay Ulagi. Dungdong. Ako pa. Aper. Kimbot. Tulol! Mana man eh. Tana. Yan. Ug mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko. Bisan pa magmasalay po, kapasayloan akong naangkon. Ako na wala